Buwan kaya? Ay. Buwan man ni. Kaka na ako, para to lang, ato lang ko daw. Oh. Sa. Nga maglain sa ida. Ay, happy Father's Day, ay! Mag-away na po. Father's Day, David. Musunod. Ingat. Bawa na kung ano yun, happy birthday. Nandun si Diyan. Ingat. Katulong ay. Oh, Yan ang sabi. Ani. bago ang tayo ko ha. Kapagaray mo ba na? Asa man ni? Di sa man gika. Ay, di sa man. Ito na. Ilan na siya? Taga-munisipyo. Ah. Masabod man din na dani. Hindi na agad doon kay ibalik, Rada. Kaibigan ko siya. Ano naman? Ay. Birahon. Si Kuya Zap. Ay, birahon yun eh. Ay, birahon. Manik eh. Bira. Bira. Ulo. Ibalik. Bitaw niyo na, bitaw na. Saan sa man ang sindiran na? Adoron. Anhihan. Mami, bitaw. WhatsApp. Buhayin kuya. Ngayon ka buhatin lagi ko kung magbuhat. Dahil naman. Ang mga tagas nito yung danang buhak epat sa buo. Plastar sa. Madyo. Mura lagi kita pin. Hindi, renta ka ma. Lababo nga yung Cuman. Ah, Akan ang inyong bayaran ba? hey. Kahit. Meron na? Meron? Abay ko, may nag-like ka. Hindi dapat sa kumuhan eh. Kaya binahag hanggang hapon. Aso. Araw ko ng mga wani, mga ubo. Basin na musamot. Ito po mga tawel. Kapita. Tita, gabidyo na naman eh. Tapoy ko. Tapoy ang water ko sa teka. Ay, mabawa ako mo rin na rin. Boy! Boy! Ang sirin eh. Malagay. Father mo ka na. Mama ba? Ay, smile sana eh. Smile ka. Huwag mo pwede smile. Why ko? Okay, 1, 2, 3, smile. Sabi ko kung smile. 1, 2, Bala tatog na nagibutang dagiputos, bala giputos. Haman. Ikaw ako na birthday Asa to mo maligo? you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Nanay Basing. Ito sana man, happy birthday to you. Blow, blow. Wish pagal. Wish mo abot og 100 years. Mga Father's Day na po. Yay! Yay! Mama na din kete! Grabe si mama. Si mama ba kay bagunadagan na ra. Uy mga father. Has papa. Di ko na si Japa picture.
Isa to may na yung mga anak, pa-picture na. Ito mo. Lagi gutom na Juday Square Age. Ano, father? Ano na? Amay Dwell. Boss. Dwell. Naday pwede lang kami dyan lang. Ano ka do? Ay na anak. Aning chat ko, walang basa ka. What is this? Hey, boss! Father na din. Boss. Hoy, ikaw na yung mga anak. Ikaw una, kaya ikaw may... Ninuno. Ayun natin. Kas Aragon. Sige. Dungan. Dato rin. Sige. 1, 2, 3, smile. Pa, nasulitan ka pa. 1, 2, 3, smile. Okay. Ang sitat na iwan ni Father. Tawagan, di man po manubag. Kay pasakdan lagi, magmotor mga jud. Kauban sila. Noy, lisensya si EJ. Motor po to dato niya. Insaan man ni Maya? Chop-chopon or what? Bilin. Asa man dani? Bala ka rin to, mga kirosi, kalibang bahay na mama. Bala ka. Tinurok na tama pa rin sa bahay nila mama. Kalibang. Ang tiro nila big kung kahimo ang CR ang bahay nila mama. Kaya ang tiri. Kung ang hinilo. Nabitos mama. Na, hilig din siya magpipicture. Sobrato. Mana? Ay! Medyo pag naon, kayo pa tayo. Bakit Japan mo na ikaw ba? Happy birthday, Ma! Happy birthday, ma. Ganun ba rin? At saka, Happy Father's Day sa aking tatay at sa aking mga kapatid na lalaki. Ingat kayo dyan palagi. Mahal namin kayo. Happy birthday. Bye-bye. Happy birthday, Nanay Basing. See you soon. Love you. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay. I love you, Nanay. Blow candle, blow. Yay! Nanay! Mama kong maganda. Mabait. Nagigit sa lahat. Mapagmahal sa mga anak. Sa mga apo. Happy birthday, Ma. Wish ko lang darating din ang araw na magkasama-sama tayo. Happy birthday. Happy Ma.
Happy birthday, Nana. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. Lalagay yan.